Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw ni ining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga magkahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Keisha. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit ginuguluhan, Moon River. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Iligan City, diin anaa karon siya sa Cebu City. Ang gato matatampo nagdasangan nga Kisya. Mang ko nimo. Magwansa naman lang ko nga wa naman ka. Kisha. Karon dewa naman ang imong inahan. Ato na lang kapuyo sa amo. Ako na og ang akong bana ang bahala nimo. Tiya. Hoy, Keisha. Bangon ako no diha, be. Ayaw yung tao pagpasilbi, day. Dili kay abig ikuha ka na mo, dili na lang sa kamulihok din, he. Dili yung taon minimum may din, he, ha? Tiya. Bangon na diha. Og panglabi itong mga bulingon na mo. Unya na kaon kung mahuman ka naglaba. Tiya. Nagpulingon nilang tiya, uy. Taod-taod pagit ko mahuman, ani. Gutom na ra pa. Dili pagit ko pili makakaon kung dili mahuman ng lapunon. Abi na kong buotan ng igsuon ni mama. Dili man di ay. Sa tiya, dili kong eskwela. Ganun mo eskwela ka man. Naday ka ikagasto. Usa pa, kung mo eskwela ka, kinsa naman ay mulihok din isbay, ha? Tiya. Naunsa ka ba ya, oy? Di man ni mo ang bata sa iyang kaugmaon. Paeskulahan na, oy. Nagkahimo man tas mga lihukonon din sa bahay sa wapasikis siya din sa ato. Maayo ka ni kay buotan si Tiyo. Bahala na. May eskwelagit ko. Nisaad ko ni mama nga bisan unsay mahitabo. Uhuman kay ko sa kong pagtuon. Tiyo, matan ako sa eskwelahan. Kining, pwede ba hilutol ula ko ni mos kwarto day? Sakit man yung tiil na ko. Si Tia, day Tiyo. Lakaw naman, God. To ami trabaho na. Unya ang imong mga igagaw ni adto na sad sa eskulahan. Sige Tiyo. Pero kadiyot lang Tiyo ha, kay basin maliit ko. Sige day. Sundalan ko sa kong kwarto ha. Kini Tiyo. Diya. Sige Tiyo. Dalaga ka naman kaayo, Keisha. Tiyo. Gusto na day. Okay na. Sige, Tiyo. Kaya mo ato na sad ko sa eskwelahan.
Biyaan ay ko nimo nga ako rin usa din eh. Tiyo. Ayaw lang ako nagbiya. Tiyo. Ayaw pagkakas. Ayaw kit magsinggit kung dili ka gusto na masakitan. Tiyo. Nabuang ka na? Himo-himoan ni mong storya si Tiyo ni mo? Tiya, tinuod lagi. Gilabtan ko ni Tiyo. Tuwi ko. Unsa na hitabo din eh? Tinuod ba nga imo siyang gilabtan? Unsa? Uy, nga nugod 10 taon nga, buhaton ko man na. Dilin taon ko niya pagka-tao eh, kisya. Tiyo. Ikaw ang bataa ka, no? Wala lagi kailangan gihatag na ako din kung dili problema. Hasta kamis Tiyo ni mo, imo pag yung gubuon ang malinaw na mong pagpuyo din, he? Ha? Tiya. Layas! Layas din, he! Asa naman ako paingon, ani? Paitaning ikaw na lang usaoy. Uy, makalaban ni mo. Hoy! Hoy, Day! Huy! Bangon diha! Bangon diha ka nag-apply na ko sa kong karinderya. Hawa din eh! Ato sa lain ka tog. Nakatuog man day ko din ito, Pinsdan. Bangon na diha ba? Unsa ka ba? Tingali, di ba naso na hinuning akong karinderya tungod mo? Nilarag yung batasan mo, nang mirna? Unsa ka? Uy! Kung ngilad man kog batasan, kamo ngilad mog binuhatan. Swerte pa mo ron, kay wa mo madakpi ang inyong sigig pangupit sa mga tao. Pamod din eh! Kala mo di malas ako. So, wa na di kay pamilya? Wa na lagi. Oh, may pag-mo-apil na lang ka sa mong grupo. Ha? Apil na lang sa mong grupo. Sigurado gyud ko nga dili ka gutomon. Gusto ka dadunti ka sa mong amo? Ha? Sige, kamog maayo dia. Salamat ha. Gabi ipagid kong nagutom kaayo. Kaunog maayo kay iniguman. Datay sabutan. Ha? Manguutas mga tao? Oh, simple naman kayo na ba? Dili lang ko ana, uy. Mahadlok ko. Same hadlok. Abi ni mo, una rin hadlok ka na, sa sinugdanan na. Pero kung maanad ka, sisiw na lang kaayo na. Pamis, busog pa ka permi. Naapag yung kay kwarta permi. Ha? Okay, balik lagi. Balik na kilo lagi. Kinisan niya yung Bombay o tamatis ako, te. Kuha ata yun ang pitaka sa bulsa. Ano? Ano lang? Oh. Sige na. Hinay-hinaya din kuha. Di lagi nakabantay, awa. Okay. Ay, salamat. Salamat wa makabantay. Musibat na ko. Oh, di ba? Unsa na? Dali na lang kayo basta maanad na ka. Maulagi. Asa nam sa tasunod? So, ayun eh. Unsa man ni? So, siya bugod. So, ayun eh.
Di gyud ka bati o kakapoy ani. Ha? Sige na dayon. Okay kayo! Ingon ani ring feeling, no? Oh, di ba? Okay kay di ba? Wow! Muram kong naluya, eh. Klaro kayo nga nagpagita ni mong lawas. Saan sa man? Suyop ta? Sige ba? Kana! Kana! Wag mo liyo! Kinuha ko! Mga pulis! Sus, ginoo ko. Mga bata pa magay mo. Isudlan maginin yung bisyo ha. Chief! Chief! Pagawas ako din Chief! Pagawas ako! Unsa man nahitabo sa kong kinabuhi. Kung buhi pas mamaron, dili magid ko bego na ani pa. Dili gyud. Oh, makagawas ka na. Pagbinuta na ha. Salamat, Chief. Kisha? Nang Gemma? Oh! Ako ni! Ako ni! Hawa ko makasabot sa kong gibati sa dihang nahibaw anak ko. Nga mauni na hitabo ni mo. Oo, nang. Dali, kuyog na ako sa Cebu ha. Ato ka dito magsugod og bagong kinabuhi. Ato nakapuyo uban nako. Nang Gemma. Mao ni akong bahay din Kisha. Doon ako'y gamay sari-sari store. Sos, nainomdom ko sa buhi patos mama ni mo. Ay ganahan sa kayo to siyag sari-sari store. Unsaon nga pagkaminyo na ko, nabalhin man ko din sa Cebu kay taga-tinhiman akong nabana. Ay, nag-uol gani kay kumaguna-huna nga pagkamatay niya. Wa man lang ko makauli dito sa ato sa Iligan. Pero sa dihang ni desisyon kong muadto dito, ikaw gid mo'y una na akong gipangita. Kinabalaka kaayo ko nimo. Salamat na nga. Nga pag hindi ka malimot na ako. Og salamat kay giyatagan kini mong bili niyo panagkikala ni Mama. Mahal kaayo nako ang imong inahan. Mura na mig-igsuon ato. Mao nga, mura na sa dug anak akong tanaw nimo. Ayaw ka bala ka nang magtabang-tabang ko ni mo dinig bantay sa imong tindahan. Isaad na ko nga, dili ko magpabugat ni mo. Ikaw, day. Pero, wati ka pugsa, ha? O nang, salamat gid kaayo aning higayon nang. Isaad gid na ako nga mag-usab na gid ko. Og dili na ko masaag si Hiwi nga daan. Salamat kung mao ka na.
Sa dihang namatay akong mama, nakaagigid ko kalisod sa kinabuhi. Homeless, digamit og ginadiling drogas, og napriso. Pero karon, sa dihang napaduol ko sa Ginoo tungod sa akong kawiling nga mag-usab, naanak ko'y bay, bana, ingon man gwapa o gwapo nga mga anak. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN.